One, two, three, four. Hi guys, welcome back sa lang edisyon sa among podcast. Nagtanaw sa YouTube, naminaw sa Spotify. Di ko kabalo kung nabata sa Spotify kung naikaon. Di man nila makita. Diba? So, mga on nagitani. Imagine na lang. So, video podcast lang yun nga nasa YouTube. Then, partly nasa Facebook. Hindi mo tayo gyapon, bala na sila kung gusto sila mo tanaw sa pagkaon. Tama, no? So, parang teaser na lang to. Ito mo sa YouTube. So, wala si Sam, kaya nakakaon daw siya o wala mahugasi. So, nag-complicate. Nakatulon mo good siya. So, medyo daw nag-complicate. So, manawa siya katong nga karon kung lami kaya nga itong episode karon kay Kaon. Yes! Nakajog ko! Nakabawi si Sir Last time, wala ko last time. Siyempre, kauban si Juanito, kauban si Attorney Drew, kauban si Consihal Bernie Bitok-Bitok. So, late, bago lang, nag-post ang Big Biz. Kabalo ka, proud taning, in fairness dili sa'yo ngay amigo na ako mga taga Big Biz. Proud taning taga Big Biz kay proudly kagayanon ni siya nga company. Dinod. Ako kuan kay kuan ng proud ni siya nga kagayanon tapos nisikat po nanay branches sa ubang lugar. So we should be proud. Now, nag-post sila kay Dol naman ang December. So nakita na ko ang post nga na sila yung mga influencers nga gikuan, gi-invite, gi-feature, nangaon sila para silang Christmas. So wala ko. Ano ba? So murag lain. So ningon ko nga, ma'am, so anong wala ko? Medyo demanding ang voice. Actually, naday sa Viber. Invite ko. Wala ka kabasa. Akong gi-search. Actually, murag ni okay ko, pero na-overlapan sa kuan because in fairness, Brad, kita po ang mag-host sa Christmas party, sa Big Biz, and also sa company nga magawid o sa mga sister companies. Ay, naaday mo. Actually, siya nga, nagmahay galing mi sir, kaya waka nito nga. Ay, sorry. Sorry. Wala na, diya. So, tungkol kay medyo garbuso ta. Tapos, syempre ba, care ko sa inyo, ha? Gawin na ko sa inyo nga nadiri sa office. Di ba? Para sa ako, may lain kay mukhaon nga. Ako lang. Ano, bito? Mingaw. So, dili man preto kadaghan kay syempre lain man. Yung ko nga, pwede ba dalon niyo diri sa office? So, in fairness, niabot siya. Okay, Nera! Para gidibirin siya. Nakakatawa. Ayan, okay. Thank you so much. Ikaw bag pala ayaw ilabay. Basta mahalon ang kuano, pero din mo angay ilabay ang kuan. Yan. Yan. Okay. Pareho siya sa itong counselors. Ito yung gika. Lahi siya, Sir Juan. Actually, lahi siya. Actually, diligin mo ang gusto gid ang catch. Nabi tong isa. Okay. Actually, nagit sila'y siyempre pag Christmas brad or padulong na New Year ang ham. So sila karon na sila'y own nila nga ham. Yan. Big Biz Christmas ham. Okay, so atong abrihan mga gala, unboxing. So actually mo nilang gina-promote karon because na sila yung mga nasa unsa mo ikaw mang gi-bright dito menu or menu? Menu. Ay, menu. So ko mga mga dili na menu. Shish me. Ano na pala medyo suya. Shish me. Uy, menu. Nagagi kayo. Para sure midado na siya web star. Paliw ko sa gunting palihog kay murag na. Kay murag naguot kay nila ni kay nabit-bit man. Wala si Sam malay dako. Sa gano'n, si walay dako. Nara. Okay, ribbon. Actually, dili na siya makon. Actually, itong kon yung karon ribbon cutting yun actually ang atong batong karon. Tinga na lang ko na diya. David, dili na mahikot. Sige lang. Lain tan, wala man tan nagkuan. Wala man tan naglisod kaya nato ang mga ribbon. Ayan na. Okay, guys. So ito na po ang so para baliktad din eh. Saba. Ay, nara. Thrilling kayo, ha? Ano siya, sir? Ano lagi siya dapat siguro? Ay, bali yun na siya. Ana? Yeah, ana. Ito ba yun? Yan. Ang nakalami sa ham sa Big Biz, kabalo mo unsa? Unsa? Silver ang color. Ing anak kayo ni ang Oy, ito, yan na. Uy, mo nilang branches ba, do? Bacolod City. Wow. Nationwide. Cagayan de Oro. Ano siya? Cebu. Cebu. Davao, General Santos, Iloilo, Valencia.
Zamboanga. Yan. Big B's Christmas ham. Yan na. Thank you, Big B. Siyempre, bugnaw siya mga igala. Yan. Sa ba nakauno na siya? Kabalo ka. Steam ka. Actually, ang ham mang yun. Actually, ba, Luto luto na na siya. siya. Oh, pero mas lami lang na siya kung medyo initon. Ayan. Ayan ang ham mo. Kaya lang wala tayong microwave din rin. So, nakunit ilawan. Bro, maluoy. Bro, ligin mo makakaunan. Sa balay rin ginakunit. Lutoon ko lang ni Ugma pagbalik. Kung ipakaw. Yan, ito po ang ham. Okay, so medyo frozen na siya. Sarap. Okay, mora to siya, may gala. Okay. Okay, back to box. Back to na ba? Balik sa box. Pakita mo microwave din City Hall. Kami lang initon. Okay, Steve. Yan. Oh, dirita sa So, ilahan. ayun na nga. O nilang Christmas platter. O sa lang ni sa mga kuhan. Amo mang i-post diri atong uban pa. Kaya lagi na imbitahan ta. Pero syempre, wala man ta nakadto kay Mitsubishi. Sure. Ay, Oh, na-take. Mitsubishi. Ay, Na-take. So this is the Christmas platter. So good for Christmas parties. Ang uso na wala ni mga platter karon. Just in case mo kung inviteon ka og mga event ay Christmas para ikaw pod body ka the usual nga mo lang ni perminti ikaw pa mag-prepare mo ning nauso ni ang mga platter na karon ay, may. mo siya charcuterie board. No? Sa pang social o ka ba? Charcuterie board. Ang ako ni pang bila orag yun. Mas social to. Si pangalan? Charcuterie board. Charcut. Kano ba tayo pari sa wine? In short, pika-pika. Ganoon ka na. Katong mga kuan ko. Okay. Appetizer, sana. Tagay daw min ni kutsara bigay mo ragat kutaon siguro niyang iyang sos o basta Ano, baka ni Kani pag manggod na ako ka na ako. Okay. So Diyan na siya. mga tama mo rag pika-pika. Oh, at least naisagol cactus. Nag-andam naman kung isa ka kwan-cons. Isa ka kaldero nga rice. Actually, actually gusto ta lang mo ni Parisan pero pwede naman din ni pika-pika. Yeah. Ipakita galing sa to ang atong abay. Actually, nagbit-bit yun ni Og rice cooker. Pero pwede rin siya pika-pika. Pero pwede rin. Hindi kaya. Okay, Padapli na rice cooker, padapli. talaga, si Mrs. na bahala na. So, ito na. Okay, pika-pika. Muna ito i-sausaw din diya. Ay, Anong tagaw ko? Ayan. Napay so. Napay mga, ayun, kalami mga igalo. Bali. Yan. Ayan. Okay na. Perfect. Di sa siya ordinary. Lay sa yung purma. Wala, gud ang gikuha ba kanay gud ang giuna. Great yun mong ginawan. Okay, ready. 1, 2, 3. Hindi siya makuhit. Ano may tagay may kutsara diri para may amoy anak sa kuan. Kay tungod sa kabugnaw nato diri. Di ba? Ano kayo? Mm, This sarap. alone is already tasty. No. Talap. Chicharon. Madungan yun sa mic atong ASMR. Breadsticks. sita man na bro. ASMR. Lamay kayo tanaw. Crispy kayo. Maglain ang gina-imagine nga tayo. Maglain. Yung lasa niyan, parang namumuo. Numi ba yun? So, where siya kaning pork? Oza, isa-isa ta. Kanina pa. Na. Ngayon sa Murao. Tawan. Ulit sa niyo? Saan ibi? Buro magsagulong ko. Second. Ano siya rolls? Bread rolls? Something. Kusarap. Perfect yapon ni pang Christmas parties. Yeah. Kabalo ka? Ayan, mga overnight stay nga ko mo. Overnight stays, tama. At least different. Mapatang-tang sa... Oh my, sorry, sir! Kasi sometimes usay problema usay pag mga Christmas parties o gathering reunion may na or gathering lang sa mga friends. Usay halos pareha mo tanan og kuan. Dala. Pareha mo lechon manok tanan. Alam mo karon in fairness na may mga options. Then I think also this is way better na kaning ingani platter na imo na lang orderong kuha na lang nimo. Kaya remember ko, elementary ko, Tamis Christmas party sa mong room. Tanan mi nila loaf bread. Loaf bread festival. May gari kanya nila. May isa na nakalahi. Phone. Coke. Anay soft drinks. Coke. So, di ko lagi pan. Sarap. Sarap.
Pero kung lang, Yummy. isingit ko lang ni nga na kanyang topic Sometimes, sometimes, sorry, ayaw mo kalain ha. Ma-compare ni mo ang public school o private school na Christmas party. Yeah. Ka-remember ko, katong mangod na ako, itong youngest na mo, so corpus naman sila, dadali na syudad. Grabe ba yung lechon ba? Kaya na may uban mga parents, tungkol kayo walay time, busy, medyo garboso, basta itong officer ka. So, dili ko mapil sa party, or sometimes family day, but anam na usay, gaduaon man ng family day, na po yung anak lang ba? So, magpadala lang pagkaon. Alam mo sa problema pag kani mo yung sometimes maging kabag unfair gyud ani. Kung kinsa pa tong private school nga maka-afford og mga lechon, grabe nga food, mao pa yung ang mga anak mo dili kay mahilig mo kaon. Tamo pa uban parents di po kay mangaon. So may tabo may mas daghan ang food. Nga food. Yeah. Dagan masayang. Naka-appeal yung ko kapil og public school po na Christmas party. Tanang bihon. Kung dili spaghetti bihon kay mo may madali pansit. Pero usahay ba'y mahurot pa gid ba'y? Kulangan pa. Kulangon pa. Kung imagine nimo, mag-usa ang private, lami kayo nung bang kanabit yung sobra, kung di lang gin mo mga on, ipakaon gin sa mga bata, di ba malingaw pa ni mga bata. Tinod. Ingana, pero usahay lagi maging ka ba nga, kung kinsa pa, like, karon lagi ako mga anak, kanang bisang magbalon ba, may kung pagbalon mo. Kay may paning kuan, si gusto niyo nga sudan. Mo na nga question akong gusto ipang nagiulat sa akong mama sa una. Unsa yung gusto nga sudan na ganahan mo magbalon? Grabe na kalami nga pangutana. That's a very golden question. Karon ang mga bata may pag usay dili pa magdalag balon kay lisod, kay unsa ba Prefer mo sila guan, fast food. Fast food Yeah. lang. No, may gali mo kikipangutana mo. Tamay gali mo ngay mahalon inyong balonan, dili pa sa mo sa una sa ice cream lang. Oh, yeah. Sikat na kay ka sa una kung ang brand ni mo Tupperware. Meaning to say naka-afford ka, nakakuha sa Avon. Katong i-press sa tunga, na malak siya, takong dili. Pero muna kong gingon ba nga, sometimes, how many times na nga ng mga Christmas parties, di ba, dugi naman tayo nung nag-yunahuna ba nga, tana ba na ka ng, natanay ka ng burag, center ba nga, ang mga sobra sa mga dato nga Christmas party, talaga man na leftovers. Instead nga ilabay or kung ibutang lang sa kasentro, luto nila ito na ipakaon sa mga, kaya na may ibang mga tao ba, lisod ba? Kapilasag ko nakapil og mga organization nga mga, sorry lagi again sa ano ba, pero realidad lang ba, na medyo pitos ang grupo, grabe maglalis, uy, kay, walay saktong, walay saktong pagkaon, kulang galing ang soft drinks, tausahay kung kinsa patoy dato maka-afford mo, pwede na po kahingaon. Kay healthy, kuan na medyo health conscious ang uban, tiguang Or na. naanad na sila kay anad lang kinaan sa... Kanara po, dadagan kay mga, usahay ba'y magkinawatay pa o ganang chichirya. O usay sikreto ra ba? Dili ka to ra, dili na mag-share. Usahay kung kamo na noon nga maka-afford, mo'y daghan na noon, wa po kay mga, May mga on. di ko kasabot, usahay nga noon nga na ba? Like for example, kani, medyo social ni. Labi na Social cactus. ni. Ay, Pickles, magod na. pico, sabi na cactus. Nanon sa taning, sarap. Di, unsa may Very good. kuan, unsa may gina-expect ninyo nga kuan. Anang excited mo nga every time na ay Christmas party. Unsa ginahulatan siya sa Christmas party? You mean sa man food or kanang gagawin? Anything. Unsa gakita mo? Sa Pagkaon or nabay manaya or unsa ba? Tama no, that's a nice question. Kaya for the longest time, kasagara majority sa Christmas party, kinara mo ko tungkol kay host man ko. Or not as Bakit yung Even high school? high school ba? Elementary? exchange gift. Pero kapoy lang lagi kay mataguban og exchange gift. Masig kwenta nga. Kung Lagi. pila ang value sa gift, i-appeal bagit ang kwenta ang rapper o dili. So kung 200, wala ka 180 rami, 20 pesos ang kuhan. Ang bang. Dili manggod, dapat ang kuhan to. Samok ikay mo. Pilon yun ang rapper ba? Yeah. Ako kay kuan, yan ang mga performance. Elementary school. Yeah, tama. Dance Performa. Dili man po. Pero malingaw ko ba? Kaya nga tayo na magkinantsawa dayon. Kaya ang mga classmate yung mga napugos lagkuhan sa ayaw. May nana ba? Na siyempre sa high school. Sa tanong nga napugos sa mga ginto ano ba? Siyempre high school kami o gitar ba ako. So perform gyamon ko.
Kada nga time, aside sa exchange gift, magana ang... Nakasamok lang kay kung kinsa to'y taraw dance troupe sa una ka ng dancer gid sa kumpanya, mo ito nga bay, mo gini ka ng pakataw gid ba? Kanang pakitang gilas yun kay ba nga, ma'am, pwede ma'am, chillax lang ma'am, sa isinta na ba ka ma'am? Sa ako akay kuan kanang new dress or new shoes. Ay, oo, kana ba? Style lang. Every time na Christmas party, munang time nga, napasikat ka unsay mo suoton. Yeah, sure. Ako nausap ko, ana ba? Tanan ako mga bag ko, di na ko suoton sa December, January. Ipagawasan ako na sila una tanan. Pag okay na tanan, haya din ko mag-solob para mapansin na rin ko nga, ay, bago di ka. Alam, dis ka ko. Sa January na kami suot. December, like, halos talan, bago man. Though I remember, katong nasugon ako, mancom na ko sa ABS before. Usa day sa ako mga gipang-usab nga style. Usahay mo ako makita tungkol sa sige kanig hosting. Makita kaning sa company. Sa company, kung kinsa to'y admin or HR, mo gina sila pinakabongga mag-costume. Sila gina mag-suggest sa mga tema nga kanang tema nga kabalo na dili awkward sa ilaha mo'y pinakanindot nila ug wa sila pakialam kung makagasto ba may o dili kay makarenta ba kami og kanang costume or kanang gown ana. Usahay gyud perminti gina malimtan sa mga admin sa HR nga majority sa mga trabahante like drivers, utility. No. Labi na mo yung atong tema karon na Amerikana ha. May rabatan ikaw nagsuggest naghatag ka og pambayad na pangrenta. Ang renta pila pinaka-minimum 500. Una nila palit ko na lang nagbugas kaysa renta pa ko guan. Muna sometimes katong kung nabantayan na ninyo sa mga party, wala na miat, amo na nang gipaundang ng kanang pang-glamorous kayo ng mga nalisod pa yung taon. pajama na lang, kapos kuan na lang, kay ako parang nako, ang usa ka security guard, driver o ganang mga utility, maglisod na. Tao sayang nagkikikani po mga HR kay mo, may galpo, may medyo admin, mga regular. Di mo din lang mga habana, mga pagwapagwapa, naka-makeup ana. Taon niya ang nabutang dito. Sila Ma'am Alice ito nga utility. Usay malu makita nimo nga sa Christmas party nananoy discrimination kay murag sila do kasagaran lang ka kahit tabo din sa Christmas party. Basta galing contest per department. Ang engineering bayot-bayot gyud na. Automatic. Kung kisa to'y department nga medyo majority puro lalaki, bayot-bayot dahil na. Tama-realize din mo, so kung bayot-bayot, katawanan gyud ay. Ano sa ma-offend, ano nga istorya. So kung katawanan gyud, basta bayot-bayot, magkatawanan gyud ay kayo. Ana lang. Pero, magpasalamat mo, basta ka mo na ay Christmas party. Kay sa panahon karon guys, sas Ginoo ko. Kung kabalo lang sa tuloy mo, nagaling uban, nakabantay. Mas gananon tong gamay pa silang for example, ingani pa lang ang kumpanya nga gamay pa lang nara sa less than 10. Kaysa katong dagko na sila. Kaya katong less than 10 pa daw. Panahon silang Christmas party, dinagko pang hinatagan. Lechon pa dinagko. Ano ba kay kamukha-mo raman. So nagkadako ang company. So gwapo siya. It's a good news kaya nagkadako ang kumpanya, di ba? Pero ang problema sa tungod kay daggan naman mo. So, ang inyong panghatang regalo kung sa una tagsaan mo og kanang mga worth 300 nga giana na. Kung alam mo karon tag 1 kilo nga bugas na lang sa t-shirt na lang sa inganang may tabo. Pero at least magpasalamat gyapon kung naay mga parapol mga igala. Uy, grabe patingog. Nagay mga parapol og naay mga inganang nga Christmas party. Swerte on ba mo rapol? Dili ba? Sa imong life, entire life, kapila na ka nakadaog? Sa ABS. Nakadaog ka sa ABS one time? Wala. Ay, nakadaog ko kuwan ay kanang blender. Pero katulog kas. Mura ka isa? Ang uba na din mga years na nakalab nilabay. Payong lang. Last na daw nga kanayhatag. Then na isa ka year nga wadi ko na dawadan. Zero. Zero yun. Swerte ka? Wala ko ever, as far as I remember, nga nakadaog ko raffle. Hopefully this year. Basta ka nasa kanan sa City Hall, baka sa iba. Amen, I receive it. Pero yung mga tao ba nga every year makadaog? Lagi, tinod. Lagi mga binason nga tao ba? So palihog lang na tayo di malason rin sa opisina. Ay lang mo katin sa damay-damay na ning kalakihan. But anyway, at least,
mo na tong giingon na celebrate gihapon ang importante ra. Sometimes actually dili mo giingon ang kalami sa food. No? Makadugang pero at the end of the day is still the people The Na- fellowship. ang nag-uban ang yung fellowship, ang istorya, ana lang. So kung medyo hubog mo karong mga panahon na di kay palabi ha. Kaya kasi mga mga mauli mo masakit sa parte na nga pangag na mo. Dakong away na Familiar. Familiar. matingala dahil mo. Ha? Sumura to actually. Dagan salamat sa Big Beast Try. Thank you, Big Beast. Dagay at basta dagan kayo Christmas na mga recipe na sila mga bagong Christmas food karon nga i-offer sa Big Beast. Yeah. So visit them then prayani party platter adto ka bisita ka. Bagay na sa kwan, kanang kahit ang mga group of friends lang, like 5 Yeah. friends, Yeah. sa isa ka condo, magtipok. Wow, social Mas lami ilagid niyo siya kung na-wine. Mas Yeah. Example, kung hindi ka kaabot kay busy ka, o diri na lang sila, padala lang gihapon. Ang importante nga na kay gipadala. Pero ako comment ani, murag gamay lang siya. Kabalo na po siya. Kabalo na po. No? Lami siya yung sauce. Perfect. Yeah. So may tabo ugma, ako lang luto ng ham. Netong sudanon, ay ugma. Ay! Saturday na ugma. Saturday. I-try na ito kung napa ba sa Sunday. Ay sa Monday, ha? Ay, nasa na sa Buanga. Biyahe na ka. Nabaho naman. Nabaho na. Biyahe na lang. Ihati na lang sa mga kami na lang mag... Ay lang, magpalit na lang ko og ham nila ipanghat-tagaan ta mo. Ay na lang, ha? Pero salamat sa inyo guys. Kinipagyapon si Consiel Bernie Bidok-Bidok. Thank you. Si Juanito sa One Photo og si Drew. Thank Attorney you. Drew Dalapo og kang Sam. Sam! Bahaw na lang mo Sam. Yung mo tanay, love you all. Bye! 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 Yum, yum.